Mga katuyuan sa Santos nga Misa, may the Lord bless our sponsors, donors, and all those who have participated in this Holy Mass. Rick Linda King and family, Nancy Mirapuentes, families of Tess Wilwayco, Cherry Ocanyada. Thanksgiving offered by Kanta Sugbo Choral for all graces received year 2017. Healing Rosana Suarez, Maria Ida Logronia, Remedios de Tablan ng Tati, Netan Tamashu, Corazon Folaci, Nereza Sueco, Alma Briones, Daisy Liamedo, Remy Amoges, Idi Aya. Good health for Mrs. Chin Lam, Mrs. Arlene Paras. Pahuling dayon, Jaime Lim, Soy Ching Lim, Bienvenido de Tablan, Nestor and Beatriz Avestruz, Gamaliel Ong, Aquilino Irasga, Ricarda, Nicolas Jr. and Sr., Baby Loreto, Tony Paras, mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai, Apolinario Tito Liamedo, Sr., Lolita Quizon, ug ang kalag sa Purgatorio. Karon ang adlaw sa Epipania, ang pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa tibuok kalibutan nga gisaksihan sa pipila ka mago nga milakbay gikan sa sidlakan aron pagyukbo ug pagsimba sa nahimugso nga hari sa Israel ang manunubos sa tibuok kalibutan. Sulod ning Santos nga Misa, gihandom nato sa espesyal nga pag-ampo ang Pro Negritis nga apostolikanhong misyonero sa simbahan ngadto sa Africa. Sama sa mga maalamon nga dinanagan sa kahayag sa bituon, kita usab dinanagan sa kahayag sa atong pagtuo, milakaw gikan sa atong tagsa-tagsa ka panimalay aron pagyukbo sa Dios nga mahimugso diha sa Eucharistia. Halaran usab nato siya sa gasa sa atong kinabuhi. Uban sa kasadya, palihog manindog, ug simbahon ta ang Dios nga atong manunubos. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo man ang akin ninyo. Tugingon na sa unahan, piyesta karon sa pagpadayag sa Ginoo sa atong Ginoo sa tibuok kalibutan. No? Ang iyang padayag sa iyang pagmahal, pagpangga kanato sa ato sang kaluwasan. Manang hinaot ko nga unta siya mapadayag diya sa iyang sa kapanimalay, ang iyang gugma aron tagaan ta og kalinaw sa ato panimalay, mapadayag ta iyang gugma sa atong igsuon nga mga masakiton aron tagaan kayo sakit sa lawas o sa kalag. Ug mapadayag iyang gugma alang kadagtaran ni Kristo ng katilingban aron kita maghari ang paghigugmaay. Ug aron maandaw kita pagsaulog ning Santos nga Misa, basulan nato ang atong mga sala. Maluoy
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasalo ng atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Kadait sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos, ganitong hari, Diyos sa mahal, makalagang sa kanan, nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagagay kami kanimo, tungkol sa limo, himaya. Ginoong Jesucristo, tungtungan na sa Mag-ampo kita. O Dios, karong adlaw, ipadayag mo ang imong bugtong anak ngadto sa katawhan, pinagis pagtultol sa bituon. Itugod na pinaagi sa kahayag sa pagtuo. Makasudong kami sa katahom sa imong himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesus-Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Ang kahayag sa Ginoo misidlak sa tibuok kalibutan. Ang mga hari sa kanasuran muduol sa lamdag sa iyang himaya. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon ni propeta Isaias. Bangon, Jerusalem, ug sidlak, kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo misidlak na kanimo. Tabunan sa kangitngit ang kalibutan, ang katawhan tikyupan sa kangiob. Apan ang Ginoo musidlak kanimo, ug makita diha kanimo ang iyang himaya. Ang kanasuran muduol sa imong kahayag, ug ang mga hari muduol sa lamdag sa imong kahayag. Tan-awa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit,
Mangabot ang imong mga anak lalaki, ug kuguson ang imong mga anak babaye. Malipay kagayod, inigkakita mo niini, mukusog pagpitik ang imong kasing-kasing tungod sa kahinam, kayang bahandi sa dagat, mahianha man kanimo, ang bahandi sa kanasuran, maimo man. Malukop ka sa daghang kamilyo, sa Midya o sa Epa. Ang tanan nga gikan sa Siba, magdalag bulawan ug insinso, ug mag-awit silag mga pagdaig alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagasimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. O Diyos, tugay ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nagantos. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagasimba kanimo. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halawom nga kalinaw, hangtod nga mawala na'y buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat ngadto sa dagat, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ang mga hari sa Tarses ug ang mga pulong Magdala ug mga gasa, ang mga hari sa Arabia ug Seba, Magdala ug mga halad. Ang tanang mga hari magsimba kaniya, ang tanang mga nasod mag-alagad kaniya. Ginoo, ang tanang nasod sa yuta, nagsimba kanimo. Kay magluwas siya sa kabus kun magsangpit siya, ug ang nagantus diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug sa kabus, luwason niyang mga kinabuhi sa kabus. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Ginoo, ang tanang nasud sa yuta, nagsimba kanimo. Laraw sa Ginoo,
nga makadawat sa panalangin ang tanang mga tawo pinaagi sa ebanghelyo. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Sa walay duha-duha, nakadungog kamo nga ang Dios pinaagi sa iyang grasya. Naghatag kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako niining buhata alang sa inyong kaayuhan. Gibutyag o gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga laraw sumala sa gisulat ko na kaninyo sa daklit. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao. Apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles ug mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas ug makaambit sa saad sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus natao sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea, sa panahon ni Hari Herodes. Pila ka mga tao nga sisidlakan nga nangutana. Pila ka mga tao nga malamon bahin sa mga bituon nang abot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natao nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon nagsubang niini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang inguman ang tibuok Jerusalem. Itigom niya ang mga pangulong pari o mga matutudlo sa balaod. Imungutanan niya sila, asa man matao ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kining gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, di ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda. Magagikan man nimo ang usa ka magpangulo nga mao'y magmando sa akong katawhan ang Israel. Busig ipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nagikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago. Unya nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Nya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo, pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Sa makaplagan na ninyo siya,
Pahibalua ako, aron moadto ako umusimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon. Huwag hapong bituon nga nakita nila dito sa sidlakan. Nag-una kanilang hagtod nga miabot kinis o mihunong tungod sa gayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo pagkakita nila sa bituon. Unya, misulod sila sa balay o ilang nakita ang bata uban siyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba kaniya. Nigablihan nila ang gisudlan sila mga gasa, umihalad sila kaniyag bulawan, insenso ug mira. Pinagi sa damgo gipahamutngunan sila sa Dios nga dili pagbalik ngadto kang Herodes. Busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog ka ng tabangi kuno ko ninyo sa pagpasabot sa Ebanghelyo karon be. No? Please. No? Palihog kumplituha kining pulong sa Dios ba. Sinati tingali mo niini. Nga niingon siya, no? Kumplituha ko no. Pangayo kay kamo tuktok sa pultahan kay kamo right. Pangita kamo kay kamo right. You know, ning bagong tuig karong tuiga unsa may inyo mga gipangayo, unsa may gituktok ngadto sa langit aron maablihan, unsa may inyo gipangita, unsa may gipangandoy ninyo. Doon nagkasolbi ang gihimo din niya itong New Year ba? Nimutanan ako nga unsay mga blessing gyud nga inyong pangayoon. Doon sila tubag. I would just like to confirm ba, kung ilang tubag, maabag yung tubag sa kadahanan sa mga tao. Ako nung ning isulti ang paliho again, I need your participation. Akong ilitok ang mga blessing. And it is a blessing. Ug mauyon gani mo, say amen. Ibaw ka ang amen, usama ning amen. Mauni ang labing one word that is a very powerful prayer. That means, they will be done. So, this is a blessing for you if you say amen. Ug ikaw mo agree jud ka mas kusog ang amen. Tanan ko hay kusog para ninyo niini. Ug mao kini ang blessing nga unta ang gapanginaot nga madawat niyo ning bag-ong tuig. Now, manghinaot ko ning bag-ong tuig ta ang inyong kinabuhi. Magbalambuon ang inyong panginabuhi. Kasag-kasag. Ikatuha. Manghinaot ko nga unta ang mga problema niyo sa aging tuig unta masulbad ug doon na kalinaw sa imong kinabuhi. Amen. Mas kusog. Good, no? Kana sa Simbas Television appeal mo mahimo, no? Ikatulo, manghinaot ko nga unta ang inyong pamilya magmalipayon, puno sa gugma, himsog ang tanan way sakit ug dunay taas nga kinabuhi. Amen. Da kinatusgan gito. And so be it. Mga igsoon, dili ini dula-dula. It's a prayer. And I hope and pray. Pero ang kayo lang nini mao ba? Kaya mao kasi gusto sa Ginoo. Mo ni ang blessing. He wants us. Gusto siya kita magbalipayon. Mao gini plano sa Ginoo. He wants us to be happy, good. In fact, we are made to be happy. Ug mao siya gusto sa Ginoo, kita taas nga kinabuhi. Gani iyang gi-extend og eternal life pag yun.
that we will never die. O sa mabasa ka first reading kag second reading na minaman ta pag-ayo, mao day damgos Ginoo ba? Kaya ang iyang panalangin ba? Alang sa tanang nasod sa tanang katahos tibuok kalibutan, all the blessings, di lang pila ka tawo, all ipadayag sa tibuok kalibutan ang blessings na gusto niya na maangko nato. Atong buhaton mo rin yun. Uwang pa niya, no? Seek ye first the kingdom of God, and all these blessings will come your way. Pagitaan lang yun, una ang gingharian sa Diyos. O gihatag kinita na panlangin sa iyong kinabuhi. That means, in other words, seek God first in your life. Seek God first in your life. Sa Ebanghelyo, nakadungog banta, niya, kita na to ang mga tulog kahari. Nangita sila sa Ginoo. They were seeking. Pinaagi sa itawag tog sa bituon, sa kahig sa bituon ba? Ngariin, nabasahan nila nga usa ka hari sa Hudiyo, sa nahimug sa usa ka hari. O kini ilang nabasahan, mo nagbanda andam sila kanang gasa, insenso, mera o bulawan. Ilang giandam na unya sila ni panaw sila na pagpangita niini. Ang tuyo nila maugyod ang pagsimba. Homage. Doon na sila dinhi nga nangita sad. Gigamit niya ang balaang kasulatan kung siya nasulti sa mga propeta, labi ba the prophet Micah, kung asa pangitaa ang Ginoo. O kini si Herodes, gigamit niya ang balaang kasulatan, papangita sa Ginoo. O ang iyang tuyo, ibaw ta, mo na yun, doon siya interest. Nga makabagan ang bata, siya ingon siya kamusimba siya, pero nagpahipi ang iyang tuyo, iyang gusto. Dili ang bata, kung dili ang pagpatay sa bata. Kay hulga niya. Ibawta niya na. Kita mga igsuon, yawha kita nga, let us also seek for the Lord. Nakakaplaga na ito ang Ginoo. Pero, why do we seek the Lord? Harong kita musimba niya ba? O harong kita makakaplag o makatagaan sa grasya o sa ato ang gipangayo ng mga butang, ng mga blessing. Ibaw ka ba? Hindot kayo. No? Nga, nangita tas ginoharong kita kapanlanginan ta ba? That is it. We will be blessed. Ang problema lang mao kini. Nga sa itong pangitas ginoharong kita panlanginan, ang Ginoo bagi itong tuyo o panalangin ba? Muna importante. Nga pangutana. Siya bagyod atong tuyo. Kaya baya, no? Makita no sa akin Dahil pang atong tuyo na dili madawat nato, manluot sa Ginoo. Nung dumdyo ko, sa kaparokyano, dibuto siya Santo Niño. Nubina siya Santo Niño. Kung ikamot gid siya nga makabasar siya sa bar. Believe in miracle. So man nakapasar. O di na mo tong Santo Niño Wana. After all di ay ang iya papangita sa Ginoo lain di ay ang makuha ang blessing for dili gyud pagsimba sa Ginoo. Lahi nini ito sa tulo ka hari. Ang ilang gibuhat mao. Sila nangita sa Ginoo haron musimba. Haron simbahon yun. Nya makita na pag kaplag nila sa Ginoo yun o sa gibuhat nila. Nisimba sila, ilang gihalad ang ilang gasa. Ang itong bulawan, insenso, ug mira. Ilang ipadiyag ilang pagtuo na kini usa ka Dios, usa ka hari, usa ka tawo nga mosakripisyo siyang kaugalingon, moalagad. Unya, kung sa Ebanghelyo, kakaplag na napuno sila sa kalipay.
Di ba kung sinitabo dito? No? That was an exchange of gift. Sa ilang paghalad silang gasa, sila napuno sa kalipay. Unya, unaware sila nga sick. Nadawat sila nila ang Ginoo sila ang kinabuhi. Kaya paglakaw nila, sila diha ng pagtuo sa Dios diha kanila. Gani ginaingon man kuno. Kining tulo ka hari paglakaw nila silang laing-laing mga nasod, sila nagdana sa mga balita. They have shared the experience of God's encounter. Mga igsuon, kini importante ba? Sa ito papangita sa Ginoo. No? We seek the Lord. We seek for Him. Haron siya simbahon. Haron siya simbahon. Ingon ni musik kumumot ba? Just to say, doon siya wali, ingon siya. You know, ang Ginoo, makapalagang gini mo, na anas imong kasing-kasing kanunay. As kasing-kasing. Ug mao ni siya gyud. We have to seek for the Lord ug siya gyud. Siya gyud kay kun naa na Ginoo sa imong kasing-kasing. Ang mitabo naa nang gugma. Ug wala kay gikinahanglan kinabuhi. You love, you care. Wala. You become a blessing because the greatest blessing of all is God in your heart. Then you become a blessing to others. That is, we seek the Lord, not what we get from the Lord. Og unsa may pamaagi so that mga matkaplagan ang Ginoo. Again, balita sa Ebanghelyo. No? Si Herodes gamit niya ang scripture. Ang balaang kasulatan, gisusi niya. Kung unsay sulti sa balaang kasulatan, nag-asa kaplagi ang Ginoo. No? It's good, ha? No? Sa ating experience mga igsoon, if you want to encounter the Lord, it's good to read the Bible, to reflect on the Word of God. Kaya kini, there is a spirit into this. Ug hibaw kita nga many people, nakapaglasan si Ginoo tungod sa pulong sa Dios nga niabot silang kasing-kasing, ilang gitipigan ug ilang gipuyo. And they had encounter with the Lord. And Scripture is a way to know and to meet Christ. Pero nindot kayo diri sa mga tulo ka hari. Nakaplaga nila ang Ginoo. And we can use this pinaagi sa danag sa bituon. Danag sa bituon nga nagiya kanila. The guidance of the star. No? The guidance of the star. Mga isuon, sa nung kinabuhi, unsa man ning gitawag to bituon sa nung kinabuhi, nga mugiya ka nato. Kini sila karon, no? These are the stars in our life. Muna yung mga tao, mga igsuon, nga sama sa bituon nga nakita sa tulo ka hari. Pagbasa na, nakita nila, diha ang mensahe nga usa kini ka hari, usa kini ka Ginoo, ka madluwas nga nahimugso. The star, the guiding star that we have in our lives now are people, mga tao, nga naapalibot nato. Kansang kasing-kasing dunay gugma sa Ginoo, dunay pagtuo sa Ginoo. We have faith. Mga tao ba, mga padayag sa Ginoo sa kinabuhi. Ibaw ka sa isang experience na nato yun, no? My experience, I believe in your experience na yun eh. For example, sa atong pamilya, tudloan tag catechesis, eskwelahan, tanan ba, we know something about God. Pero, like for example, but ang ako ang deeper appreciation sa Ginoo, nakita nako, no? Naabot nako tungod sa akong amahan, for example, nga musimba ug mulhod ug muampo. For me, siya gyud bituon, a shining star. I could catechesis in school, I know that. But then lahi when you see that shining star.
sa seminaryo, of course, tuon ko ka pagkapadigod, Biblia, tudluan, tunan ka tanaan ba? Yan, and you know about God, no? Pero ang faith ako, for example, as a priest, na-deepen sa pag-ayo because sa akong contact sa mga tao sa parokya, when I meet my chapel leaders ba, na many of them ba, nga wa gyud sweldo, unya nagtrabaho, nagsakripisyo tungod sa ilang gugma sa Dios. Mga igsoon, really these are stars ba, nga makapalig-on sa mga pagtuo ba. Ingon ini. Si Mother Teresa, iya mga mother, nagtrabaho na sila sa India. Dito sa India, nag-alagad sila sa mga Muslim tanan dito. No? Nga kinahanglan nga kabus ug timawa. Diho sa katao, nangutanan niya, kuryoso kayo, ngano ni ang mo dinhi, ngano ni tabang mo tan mo dinhi. Nga kami di mo kaliwat na mo, di mo pa relihiyon, usa may inyong tuyo ngano man. Ito ba mga madre nga kuan nga ni ami ito magigsugo mi sa among amo sa pagtabang. Di bisan kinsa. Nangutan na ang mga Muslim ninyo sila. Kinsa man ang inyong amo? Si Jesus Christ. Na niingon sila mga tao dito. Nawa kailan ni Kristo. Kanang inyong amo, mayo ginang tao. We want to know Him. Ang mga madre, wag ginawang paniya, bahana mag-evangelize. But then, ang ilang gibuhat ba? No? Ilang gibuhat. Usa ka hayag kaayo, no? Nga sa ang katawhan nakita sa kaayo sa Dios. Ug get to know Christ better. Magigsoon ang atong kinabuhi ng kalibutan na ba? Mission na to gyud nga unta kita makakaplag tas Ginoo. And let us pray. No? Pray the Bible. Let us pray nga kita makakaplas Ginoo sa kinabuhi. Ampo kita unta. Aron kita nga makakaplag sa Ginoo sa kinabuhi, no? Kita usab mahimo sang gitawag na tug magdasat sa kahayag ni Kristo kadto sa siga tawo. Labi ng panahon ding tuiga, and I ask you to pray yun, nga panahon kini sa gitawag tug of the clergy consecrated, no? Consecrated sa mga tao nga to sa Ginoo o sa mga servant leaders natong mga laygo ba. Ngayon nga somehow kita nakadawat sa kahayag ni Kristo, mahimong kahayag sa uban. Nga ang kahayag makita sa binuhatan ba. Doon na tayo gitawag na to witnessing. We become star witnesses to the Lord. Pinagis ng kinabuhi. Hinaota ang kinintuig unta musanag ang bituon sa langit. Mapadayag ang gugma sa Dios. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan, magagaan.
Doon sa langit. Ang Kristo yung buto nga na atong Ginoo. Ipanam ko sa lang Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen. Isakit sa ni Poncio Pilato. Pilansad sa krus na matay gilubong. Mikunsat sa mga minatay. Katulog adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Tingko sa to sa Dios amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya. Bahukong sa buhi o sa mga minatay. Natuwa ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kaambitan sa mga santos. Kapasiruan sa mga sala. Pagkabanhaw sa lawas. Kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan na nagpadayag sa iyang bugtong anak ngadto sa tibuok kalibutan sa matag pangamuyo kita buingon dan agi kami sa imong kahayag Ginoo. Nga niining tuig sa mga klerigo o konsagradong kinabuhi. Ang Pronegritis nga apostolikanhong misyonero sa simbahan sa Africa o sa tanang mga misyonero sa tibuok kalibutan. Magmalahutayon unta sila sa Ebanghelyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga opisyalis sa atong nasod, abli unta kanunay ang ilang hunahuna o kasing-kasing sa lamdag sa Ginoo aron makahatag og serbisyo sa katawhan nga walay paghunahuna og balos. Magampo kita sa Ginoo. Nga kitang tanan magtinguha og maningkamot nga mabag-o unta ang atong pamatasan ug kinaiya. Aron niining bag-ong tuig, mabulahan kita, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Camumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga mabati ug makita gihapon sa mga nagmasakiton ang naghingapin nga panalangin sa Dios. Luyo sa ilang kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay, madanagan sila sa kahayag sa himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Langitong Amahan, lamdagi ang amo ang mga kangit-ngit sa kahayag sa Ebanghelyo ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita kining sakripisyo, dawaton sa Amahang magagagahom sa tanan. Dawaton sa kinasimulang sa alam sa pagdayang bihaya sa iyaman, alam sa kapustanan sa tribok niya sa
sa simbahan. Sudo nga ginuang maluluyon ng mga gasa imong simbahan. Gihalad namo di na bulawan insenso ug mira. Kundi ang gipasabot sa mao mga gasa. Ang sakripisyo o nga gikalawat nga mao si Kristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Nausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Managibayaw matus sa iyo. Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Kanong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo imong tunhay nga laraw sa kaluwasan. Imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan aron ang iyang himaya misidlak na diha kanamo. Nga may kamatayon imong gibago ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyo kami sa imong himaya, doy sila wag hunong nga pag-awit. Santos tuburan sa nagkasantos. Padalay mong espiritu na pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinaalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Masakit siyang kaugalingon mikuha siyag pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kuha siya sa kalis, pasalamat o pag-usab og midayeg. Mihatag ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon ko mga tanan gikan ni ining. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniro paghandom kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandos kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga angayang nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas tugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Nung dumigino imong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Kinuya mga igsuong nangamatay, malaom na banhaw silang tanang nangamatay. Dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy ikamintan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kan daigog himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan na kaniya makagagaho nga Amahan.
Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-aampo kita sa amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kaming luwason sa tanang daotan hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Sa Kristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo kung kanino ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mga sala ko na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw ang nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kuno na manaag kaninyo. Pakitan pa nag-inig sa unay.
lingkod rin sa Dios nga nagawag tang salas kalibutan bulahan kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Lo, there the world is seen and ever pining, till He appeared and the soul float His word. The thrill of all, the weary world rejoices beyond our praise, and new and glorious dawn. Fall on your knees. Mag-ampo kita. Ginoo ang kanunay ug sa tanang dapit mag-una ka kanamo pinagis langit nung kahayag. Itugot mapalandong namo sa putli nga pagtuo. Magpuyo kami sa kinabuhi nga bug-os nga paghigugma sa misteryo nga among gikasalmutan. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasagit sa kamatayon sa krus. Panitudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dugang pangamuyo na mong gihalad alang sa masakiton. Hino ka nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Magkaamgong gipili siya para mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa karawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagay sa mga Ginoong Kristo, imong anak. Nga buyog hari, uban kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Atong pasalamat, atong sponsors and donors, atong choir karon kanta Sugbo Choral, atong pilgrims, the Basic Ecclesial Community San Vicente Chapter, Orhelio, led by Danny Lagahid, Legion of Mary sa Senatos of Cebu. Atong offers, Cherry Ocaniada, Tess Wilwaiko, and of course, ang pilgrims. Salamat sa tanan itong mga niagad readers, psalmists, servers, ministers, and kitang tanang niya din. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa dahil niyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Problema nimo? Usa? Unsay problema nimo? Ang imong umagad, gusto siyang pabunyagan dahil ng atong apo. Oo, nya kanang imong magibalibaran. Ako ginan sunod buwan na kay. Anong sunod buwan man? Wa pa ko kapangandam. Huy, ang importante ng makristyano ng bata. Huna-huna Ang importante nga ako mapahimuot ako mga bisita. Si Pare Joseph. Ha? Si Pare Ronald. Si Pare Peter. Mga dagkong tao na sila. Inilang syudad. Inilang syudad. Sila yung manglungkot, manghugos sa akong apo. Kumailaki niya. Oy, imong
Ang bata na sakit-sakit ba na? Ya, tumangon na ang tao biya mamatay. Di Simba ko lang. O simba ko lang. Unya gusto ko mapildi mong anak ka may bunyag, ang imong apo. Naunsa ka ba ya? Ay bunyagan bitaw hapit na sunod buwan. na Dugayon dito. man. Dugay din na sunod buwan. Okay, magita pa kag magkakwartahang mukogos imong apo. Oy sila Kaya may na. sila may nahagad. Ikaw kurap O dili ka. ka pa ana ang mukugo sa imong apo sus mga senador, Oo. mayor, Unya. konsihal. Oh, unsay pagkataon na nila tarong. May uy Ay, usa mo naunsa ka gipili ba? ay. Kinanglan ba mo kung imong susihon sa ilang pagkatao? Linaw na Ang po. importante ka, mukugo sila sa akong apo, yung mga sikat ka mga tao, Oh, di ba? sikat. Sikat sa kita, Sikat ato mga ka bisita. drug lord, sikat sa kabit. Dignaw ka ana, imong apo mo, Hello, oy. makasunod Oy, sa anak ka ng bataw na. Apangan sa Oy. bata, kinanglan ako yung magbuot, ha? Kinanglan, ang iyang pangalan si Juan Carlos. Kung dili si Juan Carlos, si Clifford. Clifford, uy, pagkauwaw raman ka, uy. Tanawa sa nadagway sa mong apo, ang ayan, panganlan anawi. Kaya naman eh. Uy, Ay. ay, mahug na so. Ay, katong inyong gusto, katong si Pedro. Naunsa ka ba eh? Kinaraan na kayo na. May pato na rin siya, si Peter John. Oh, duha pa kapangan. Di ba? Ikaw ba? Patuyang raman ka, oy. Abi ni mo no, importante rin nga makristyano kita ng bata, dili kay mangita ka magkilo, Kaya ko ha? mag-imbitar ko mga dagong tao ang kugos ako kapo, dili ba na makristyano? Naong kay kagkwarta. Kurap ka. Ay, ambot ni mo, di ko makasabot ni mo. Mangutanan lang ta. Mangutanan ta ni mo, senyor, kung ano man di, dili ta kapabili og mukugos Oo, na, ako'y sa ato pangutana. kapo. Ha? Mangutana kung Wala, dili ba kinahanglan na- ba kwartahan ang mangugos. Nakinahanglan ba gina nga? Pagbutan ta ko sa ipangahan sa ato kapo. Ano ba important ipangahan ko sa akong apo? Imported. Magbuot na sila. Sumbong ta ka mo, senyor. Kana mga puto na sige nagtagbuas mga pare pa sa bunyag, no? Mga ngan ba nga ambot di en kuaa tingali sa buwan ba. Pero ambot na lang. Pero no, di man gyud magbuot ang pare. Pero mutambag yun, no? Nga ang atong ang nga sa bata muro ba tagaan tog nga ang respetuan ang bata. O usab nga gyud nga mingon na to ba nga nindot kayo ba nga katubatan na andan bitaw nga dunay tukayo ang bata ngadto sa langit yung mga santos, no? Nga ay mangangan nga mingon na to ba nga dunan na siya ay counterpart ngadto sa langit mo nang importante kay nang butangan kanang ipagngan sa mo nang sibahan dili magbuot pero mutambag yun ba nga respetuan ang bata o ang bata ang ngan ba may tagbutangan siya guardian ngadto sa langit mo nang mo-advise siya nato mo-advise na pero kung doon na gani pangangan nga grabe na kaayo nga murag makita na simbahan nga murag din ani ang espiritu diha sa Ginoo sa bunyag nga nangibatan yung demonyo din anang bunyag ang pare niya na gani usay gani ang mga pare mo discourage man ay ngan lag ayo ngan lag Jesus kaya sagrado ka nang ngana kaya linyag kada ko pala hubog na ba Jesus pala hubog dito so angan importante kayo sa angan pero kita ang respeto unya kana manghugos ba mo lagi ni no nga basta lang nga sa tuga sa edad binunyagan ka Kristiyanos ka maka mahimo na kang sponsor pero timan ang role sa sponsor mo o kung wa ang girikanan siya mahimong moral spiritual guide girikanan sa bata muna nga ato yung unang barometro pangita gyud og sponsor kanang mga tao nga may patrasan may kinabuhi nga mahing panag-ingnan sa bata og moatiman kung kita mangita ta mga politiko lang nga wala kinas mga bata gani pastilan nya bantay sad og kanang kinabuhi sad nga ito nga turagas lang kinabuhi niya wag ito kinabuhi kay baya daghang kong hibaw-an kay kung palitan mo kita kag mag-sponsor nga way batasan palahubog muliwat ba ng bata ayaw yun unindod kayo nga kanang kamao mo timan sa mga bata iyan ang importante ka na nga kinagawag ta simbahan nga as soon as possible yun 1 week or 2 weeks mabunyagan unta ay ipaabot nga unya nang mga nakakwarta abot ang batag mga ubot na mga city nga igbunyag mangaway nas pare na labing maayo mabunyagan kay timan ibiya iba ota nga ang pagbunyag kinahanglan kinas kaluwasan
sa bata, pero di mamiligro siya ang bata. Pero importante kini nga kining bunyag, no? Usa kini ka sakramento nga unta nga imo una to nga santos gayon, no? Tagaan tong saktungangan, tagaan tong bata og mga sponsors, mga godparents nga Diyos nun, no? O atong isiguro ang kaluwasan sa mga bata. Ilan ning kaluwasan, ilan ning bunyag, ilan ning grasya. Muna kita, maning kamot ang atong the best, dili ang atong kapritso.